ang masaker sa Maguindanao makapasubo. Ini mo'y labing uwahing timaan sa kapakya sa balaod sa pipila ka dapit sa Pilipinas. Ang mga biktima naglakip sa kababayenan ug mga sakop sa media. Sila'y labing uwahing napukan sa kapakyas sa gagamhanan pagpatuman sa balaod. Muawhag mi og hustisya alang sa mga biktima. Mudimanda mi nga mga naghimo ning bangis nga krimen, gukdon ug ikiha. Tawgon sab namon atensyon sa kagamhanan. Sa kapakyas pagsilot sa mga nagpasiugda sa nangaging pagpamatay sa politikanhong mga kaatbang ug mga sakop sa media. Way bisan unsang katinawan sa rido nga makatabon sa pagpuno nila. Ang ilang kamatayon angay makapugos sa kagamhanan sa pagpanalipot sa katawhan. Nga ilang batakang katungod sa usa ka mabuot nga katilingban. Among pasidunggan ang napukan nga mga magsisibya ug mga periodista. Manumpa mi pagpadayon pagtuman sa among trabaho. Ginamit ang samang kaisog ug determinasyon. Nga nidasig nila pagkuyog ni atong makahahadlok nga panaw paingon sa Sharif Agwak. Sa pag-alagad sa katawhan, pinaagi sa pagtug-an sa kamatuoran.